Alang sa atong Once Express karong adlaw. Nagpahigayon ang Department of Social Welfare and Development Field Office 11 og pagpanghatag sa Livelihood Settlement Grant o LSG sa 17 ka mga Friends Rescued o mga giilang nga kanhi rebelde o kasapi sa kilusan kontra gobyerno dinhi sa syudad sa Davao kaniadtong July 25, 2023 sa Barangay Mahayag, Bunawan District. Kada usa nila midawat og 20,000 pesos nga tabang kapital gikan sa DSWD alang sa ilang mga napili nga negosyo. Gipangunahan ang maong aktibidad ni DSWD Assistant Secretary Arnel B. Garcia nga nagpahatod sa iyang pasasalamat ug mensahe sa mga benepisyaryo. Kami po ay nagpapasalamat. Ito po ay isang oportunidad na binibigay at para sa inyong kabuhayan, ang start. Pero siyempre, hindi po nagtatapos dito. Marami pong tulong ang mga ahensya at marami rin tulong ang nagtatapos po sa case management. Mitambong usab sa maong aktibidad ang Acting City Administrator sa Davao City nga si Attorney Francis Mark Layog aron ipakita ang suporta sa lokal nga panggamhanan nga tuldukan ang insurhensiya ug makabot ang kalinaw sa nasod. So, kada pa lang daan sa inyong karon nga gihimo, ako ang pasalamat sa inyo. Ipakita sa gobyerno karon na tama ang inyong desisyon. Nagpaabot usab si DSWD 11 Regional Director Attorney Vanessa Bigocong ug mensahe sa mga Friends Rescued. Dugang pa niini ang pagpasalig nga andam kanunay ang ahensya mutabang sa ilahang panginahanglan. Pero dili na nato magtutuot, dili na nato napaha. Sa imong sinahanglan at ang kaayaw may abre among hit, ang among opisina at daghan ni matama. Nagpaabot og pasasalamat ang usa sa mga benepisyaryo nga si Alias Mel nga taga Paquibato District sa Davao City nga nahimong miyembro sa kilusan sa sulod ka 14 ka tuig. Ako kay kong pasalamat sa inyo ha, kanang naabot gyud ang among pangandoy na natagaan na jud ni o kanang tubay nga namong kuan kanang paabot ng mga benepisyo sa amuha. Ang Livelihood Settlement Grant isa sa mga programa nga sakop sa implementasyon sa Executive Order No. 17 na usa kini ka convergence program kauban ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police ug managlahing ahensya sa gobyerno nga nagtinguha nga matuldukan na ang lokal na insurensiya ug armadong kalihukan sa nasod. Kini ubos sa programang Sustainable Livelihood Program sa ahensya nga tumong nga matagaan ug pangdabuhian ang mga kwalipikadong benepisyaryo niini, mapanegosyo man o sa pagpanarbaho. Kini si Luis Jan Lasida alang sa DSWD Once Express.